San Remigio Central Elementary School in cooperation with actively joins Sugbusog sa eskwelahan, estudyanteng busog, luwas o himsog. Mapasalamaton ang San Remigio Central Elementary School kon SRCES uban sa tanang mga ginikanan sa atong gobernador na si Governor Gwendolyn Garcia sa probinsya sa Sugbo. Sa pagtasig sa mga Sugbuanon niining programa sa pagpananom og mga utanon, mga prutas ug uban pang lagutmon. Ang kaniadtong bakanteng luna napahimuslan kay gihimo na kining vegetable garden. Gawas na makasiguro kita sa kalidad sa atong mga gipananom, makasave pagyud kita og kwarta, kay kining tanan libre lamang. Ang Sugbusog sa eskwelahan nagtumong sa pagpabuhi sa interes sa mga kabatan-unan sa agrikultura ug pagtudlo kanila sa kabilinhon sa pagpatubo ug pagproduce og kaugalingong pagkaon. Tumong usab niini nga mapalig-on ang atuang immune system ug mag-ugmad og usa ka healthy lifestyle pinaagi sa pag-awhag sa mga estudyante nga mukaon ug utanon. Matag ginikanan og mga tinun-an ginatudloan sa eskwelahan sa mga pamaagi sa pagpananom ug paggamit og mga organikong abono sama sa iyong mga makita. Let me tell you. Tungod niini nagpahigayon sab kita og feeding program gamit ang mga utanon nagikan pagayod sa Sugbusog Farm. Samtang ang uban pang mga maani ipang apod-apod sa mga tinun-an ug magtutudlo. Diri sa Sugbusog sa eskwelahan, siguradong ang estudyanteng busog, luwas o himsog.